citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka rider nga apil sa giingong drag race nangaangol human na bangga sa multicab sa Tagum City. Ubang residente sa Davao del Sur nahadlok sa pagtayog sa magnitude 4.3 nga linog. Sa detalye sa ato mga balita, duha ang angol dihang nabangga sa multicab ang duha ka mga motorsiklo nga giingong naglumba sa National Highway sa Tagum City kagabi. Pero gilimod sa usa ka rider nga nag-drag race sila. Ani ang report? Sa cellphone video nga kuha ni Francisco Gialon, gi-applyan og first aid sa taga Newsline Philippines ang naangol nga rider nga si Jasper Jan Romero. Nasamdan kini sa ulo ug tuhod. Subay sa report, nag-drag race matod pa ang mga riders sa highway sa Barangay Kanukutan, Tagum City pasado alas 11 kagabi. Pero gilimod kini ni Romero. Apil sa nasamdan ang kauban ni Jasper Jan nga si Angelo Zaragoza. Taod-taod nagabot na sab ang mga pulis ug emergency team ug gidala sa ospital ang mga angol. Makita usab ang parte sa multicab nga daguba tungod sa impact sa bangga nga napay kargang tubig. Tan-awa ninyo ang aktong video sa bangga nga kuha ni Jose Daryl Aguanta. Makita nga nagbaga pa ang highway dihang nabangga ang motorsiklo sa multicab nga hinay-hinay nga migawa sa kanto sa highway. Makita usab sa video nga daghang motor ang nagsubay sa highway. Subling gibati og kahadlok ang mga residente sa Davao del Sur dihang gitayog sila og magnitude 4.3 nga linog kaganihang buntag. Kahinumduman nga niadtong milabay nga tuig 2019 sunod-sunod nga gitayog kusog nga linog ang probinsya nga miresulta sa pagkaliki sa yuta ug pagkahugmak sa mga gambalay. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sayo nga namukaw ang linog gaganang buntag sa probinsya sa Davao del Sur. Sa datos nga gipagawas sa Feebox, magnitude 4.3 nga linog ang mitayog alas 6:44 sa buntag kaganiha. Diin tectonic ang origin ug naa sa lungsod sa Kiblawan ang epicenter. Nabati ang intensity 4 sa Digo City ug intensity 2 sa Davao City. Nabati usab ang pagtayog sa Kidapawan ug General Santos City. Samtang alas 2:29 kagahapon sa kadlawon, magnitude 5.7 nga linog ang mitayog sa kadagatan sa Jose Bad Santos, Davao Occidental. Tuod ini nibalik sa panumduman ni Aurora Mateo nga taga Barangay Rizal, Bansalan, Davao del Sur ang kasinatian niya sa linog niadtong tuig 2019. Ang akong lang gusto sir nga unta wala na dili na namo mautro og masinati nga katong niagi unya. Manormal na taba nga mauna-unaan na to nga murag nawala na gid siya. Kuyog ni Aurora ang iyang tulo ka apo sa ilang panimalay sa pagtayog sa linog o gibati og kabalaka basin mukusog ang pagtayog. Sa una sir kani akong balay simento ni diri sa tubangan. Unya sa likod pud simento tapos patong pinakakusog na jud nga linog nga las mo na jud to siya dito natumpag na jud siya. Maayo na lang kay nakadawat og ayuda si Aurora nga gikan sa DSWD. Hinungdan kana hinay-hinayan niya og paayo ang ilang balay. Daghan pa ang sama ni Aurora ang di makalimot sa kasanatian nga kalamidad hatod sa linog. Dili na to matag-an kung unsang orasa mutayog ang yuta tungod sa mga paglinog. Pero angay na itong una-unaon nga kinahanglan lamang ang presence of mind, duck, cover and hold, o ang importante mag-ampo kita sa itong labong makagahom or maluwas kita sa disgrasya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Mingaw ang ikaduhang adlaw sa pediatric vaccination sa Almendras Gym nga usa sa mga vaccination site sa Davao City.
Busa padayon ang pag-iinganyo sa mga doktor sa mga ginikanan nga dunay anak nga nag-edad 5 hangtod 11 nga magpabakuna na batok COVID-19. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sayo nga gidala sa amahan nga si Carlos Cerezo ang iyang anak nga si Rafael dinhi sa Almendras Gym, Davao City aron pabakunahan batok COVID-19. Sumala ni Carlos, isip usa ka ginikanan katungod niya nga maproteksyonan ang panglawas sa iyang mga anak, hilabi na nga naapa gihapon ang presensya sa makamatay nga virus. Ang iyang anak nga si Rafael na lang ang wala mabakunahi batok COVID-19 sa iyang 5 ka mga anak. Hinungdan nga wala na siya magduaduha nga babakunahan si Rafael ug nakasiguro usab siya nga luwas ang iturok nga bakuna sa iyang anak. Kagahapon gisugdan dinhi sa Almendras Gym ang vaccination sa mga bata edad 5 hangtod 11. Usa lang ang Almendras Gym sa mga vaccination sites sa syudad alang sa nagpadayong pediatric vaccination. Obligasyon man na sa matag parents nga i-secure nga atong mga anak na protection against any diseases, illnesses. And then pangalawa, we have to support yung programa ng gobyerno, which is libre ni siya. Sumala ni Rafael, wala siya mahadlok dihang giturukan siya og bakuna. Hindi naman, wala ko na takot. Kasi alam ko hindi man siya masakit. Makita nga mingaw ang ikaduhang adlaw sa Res Bakuna Kids sa Almendras Gym kung asa gisugdan ang vaccination kagahapon Pebrero 21. Aminado si Dr. Angelo Jason Uy, ang District Health Physician, duna pay pagduaduha ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga anak batok COVID-19. Hinungdan nga mingaw ug ubos pa ang ihap sa ilang mga nabakunahang mga bata. Since gahapon na kami so far around mga 60 plus lang na vaccinees. As of now, up to 31 na mo ang recorded vaccinees karon, so medyo hinay gid ang medyo hesitant pa atong mga mothers na sa families na magpabakuna so far silang mga anak. Dugang ni Dr. Angelo, padayon ng ilang pag-auhag ug pagpasabot sa mga ginikanan, hilabi na ang mga nagduaduha pa nga luwas ug epektibo ang bakuna batok COVID-19 pinaagi sa ilang social media. Usually nag-promote me through social media na may mga gina-post na schedules o mga available sites kung asa sila pwede magpa-vaccine. And of course, promoting awareness na po sa ato ang mga mothers na gina-encourage na mo sila mag-vaccine. Giklaro sab ni Dr. Angelo, kutob sa moabot sa ilang pediatric vaccination site, ilahang i-cater ang mga ginikanan nga magpabakuna sa ilahang mga anak sugod 8:00 sa buntag hangtod 2:00 sa hapon. Aron mas madani ug malingaw ang mga bata ato sa ilang pagbakuna, gipuno sa mga dekorasyon ang sulod sa Almendras Gym. Dunay mga gipangbitay nga mga dekorasyon, nagkadayang color sa balloons ug mga cartoon characters kung asa pwedeng magpa-picture ang mga bata human sa ilang pagbakuna. Ug duna sab pahalipay nga mga candy ang ipanghatag kanila. Tema sa vaccination site sulod sa Almendras Gym ang Candyland. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Daghang droga ug loose firearms na signit sa duha ka adlaw nga operasyon sa Cleo sa PNP Davao de Oro. O outreach program gihimo sa RPSB ug civic organization sa hilit nga barangay sa Davao del Sur. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipatay sa kaugalingong amahan ang iyang duha ka mga anak pinaagi sa pagtuok ay nagdunggab sa kaugalingon og namatay usab. Giingong naaburido ang padre de pamilya human gibiyaan sa live-in partner nga inahan sa mga anak. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pagtuok ang hinungdan sa kamatayon sa duha ka mga bata nga mismong kaugalingong amahan ang responsable ug nagpakamatay human sa krimen nga nahitabo sa ilang gipuy-an sa Washington Street, Barangay 39-D, Davao City niadtong Pebrero 20, 2022. Kini base sa autopsy result nga gisumite sa Davao City Forensic Unit ngadto sa Davao City Police Office kagabi Pebrero 21. Sumala ni Police Major Maria Teresa Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, daghang sama dinunggaban ang naangkon sa padre de pamilya. Ang mga bata gitkuhan og sample sa stomach for kaning kung kanabitang toxicology na sa pagkakaroon wala pa result Base sa report sa DCPO, gibiyaan sa iyang live-in partner ang suspect lakip na ang duha nila ka mga anak niadtong milabing bulan nga posibleng hinungdan nganong nabuhat sa amahan nga suspect ang pagkutlo sa kinabuhi sa iyang mga anak ingon man ang iyang kaugalingong kinabuhi. Saysay sa apuhan sa mga biktima ngadto sa San Pedro Police Station niadtong Pebrero 15, doon na nay pagbahad ang suspect nga patyo niini ang ilang mga anak. Gi-interview nila ang mga bata o kini-deny sa mga bata nga sila gimaltrato, sila giabuso o gihulga sa ilang amahan o gani kini nang hila kay dili gyud gusto mo uban sa mga pulis o mismo ang mga silingan o mga barangay kagawad, barangay opisyal nagpamatuod nga dili ka na tinuod kay buutan lagi kuno katong tao. Gisaysay sa live-in partner sa suspect ngadto sa mga pulis. Nanawag pa ang suspect kaniya niadtong Sabado sa gabi una nahitabo ang krimen niadtong Domingo. Ug giklaro nga doon na nay pagpanghulga nga patyo niini ang mga bata. Ningon pa nga gisa may unahon nako. So as a result nitawag dayon tong babae sa iyang mama nga naa dire ng lola sa mga bata nga i-report dayon sa mga pulis pero wala na nahimo sa lola. Kay kung na-report dayon to adto nga tungura, right then and there, i-pull out yun na mo to ang mga bata. Gila ang suspect nga si Pajarito Castro Aragon, 56 anyos, usa ka tricycle driver ug residente sa nesgutang lugar. Samtang ang mga biktima, gilang sila Jessa May Dalangin Aragon, 9 anyos ug John Victor Dalangin Aragon, 8 anyos. Nakuha sa mga otoridad sa crime scene ang duha ka kutsilyo ug 5 ka page sa suicide note. Kahinumduman nga nakaplagan na lang sa usa sa ilang mga silingan ang patayng lawas sa tulo sulod sa ilang giarkilahang balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Karon pa lang gilusad na sa mga pulis sa Sarangani Province ang kampanya alang sa malinaon og kasaligan nga resulta sa May 9, 2022 elections. Mismong ang Sarangani Police Provincial Office ang naglusad sa usa ka secure, accurate, free ug fair national and local election kon SAFE NLE 2022 nga gitawag nga kasimbayanan kon kawani, simbahan ug pamayanan kagahapon sa buntag Pebrero 21 atol sa flag raising ceremony sa Alabel
Municipal Gymnasium. Sa mensahe ni Police Lieutenant Colonel Edgar Yagop, DPDO sa Sarangani PPO, gipahinumduman niya ang mga kandidato sa umaabot nga piniliay nga likayan ang pagdinumtanay o pagbikil-bikil sa panahon sa kampanya o ipresentar ang ilang kaugalingon sa katauhan lakip na ang ilang plataporma. Ang aktibidad gitambungan usab sa religious sector, COMELEC, AFP, Philippine Coast Guard, BFP, mga departamento sa lungsod o mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa Alabel. Tumong niini nga makabot ang katuyuan nga panaghiusa aron mapreserba og pagpanalipod sa integridad sa umaabot nga national o local elections. Daghang droga, loose firearms ang nasignit sa mga pulis sa duha ka adlaw nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation sa probinsya sa Davao de Oro. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kon sa Cleo ang gilusad sa Davao de Oro Police Provincial Office niadtong Pebrero 18 ug 19 pinaagi sa one-time big-time operation sa tibok probinsya. Napulok anti-illegal drugs operations, pinaagi search warrants, bypass ug checkpoint operations ang gipahigayon sa kapulisan, partikular sa lungsod sa Mabini, Mako, Mawab, Moncayo, New Bataan, Pantukan ug Nabunturan. Nga may resulta sa pagkasikop sa 11 ka mga drug personalities ug pagkakumpiska sa 25 ka sachets nga dunay sulod sa gituang shabu nga gibanabana ang motimbang sa kapin 2.5 gramos, lakip na ang pinaugang dahon sa marijuana nga motimbang og 30.2 gramos nga dunay kinatibuk ang street value nga 20,833.44 ang ilang nasakmit sa mga otoridad. Samtang upat ka operasyon batok sa loose firearms ang gipahigayon sa mga otoridad sa lungsod sa Laak, Mawab, Pantukan ug Nabunturan nga miresulta sa pagkasikop sa upat ka mga personalidad ug nakuha gikan sa mga dinakpan ang 5 ka mga armas nga dunay 12 ka mga bala. Naglusad usab og 17 ka manhunt operation ang kapulisan sa nesgutang probinsya batok neutralization of wanted persons kun asa 8 ka mga most wanted persons sa provincial and municipal level ug laing 9 ka mga most wanted persons nga dunay kasong murder, rape, paglapas sa RA 7610 kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, Qualified Theft, RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug uban pang krimen. Nasikop sa mga otoridad ang uban pang ikonsiderang most wanted personalities sa probinsya. Gila ang mga dinakpan nga sila Juanita Hapitan alias Lenny Hapitan, 52 anyos, minyo, kanhi miyembro sa Communist Terrorist Group ug residente sa Purok Santol, Maganit, Mako, Davao de Oro nga dunay kasong frustrated murder. Gier Piamonte Kayag, 24 anyos, kanhi miyembro usab sa CTG ug residente sa Sitio Liwanag, Barangay Banlag, Moncayo nga dunay kasong murder, kinsa anak sa kanhi mga revolutionary tax collector sa mga lugar sa Moncayo. Ug usa ka James Brian Cruz, 34 anyos, minyo ug residente sa Purok 2A, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte nga dunay paglapas RA 10591 ug 9165. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagpahigayon og outreach program ang mga pulis ubos sa Revitalized Police sa Barangay kon RPSB ug usa ka civic organization sa hilit nga barangay sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Ang mga bata gipakaon usab sa grupo diha sa JKK Santissima Trinidad Chapel sa nisgutang barangay. Malipayon ang mga bata kay gawa sa gipanghatag nga tsinelas, dulaan food box. Nakadawat pagayod og duha ka box sa bond paper, duha ka galon sa alcohol, duha ka garbage bin, usa ka box sa noodles ang ilang eskwelahan. Usa ka gatos ka mga bata ang nakabenepisyo sa outreach program.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!